Inahan sa 2 anyos nga batang lalaki nga namatay human aksidenteng nayab-an og ininit tubig ang nangayo og tabang nga makauli sa Cagayan de Oro City aron makatambong sa lubong sa iyang anak. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Doble nga kasakit karon ang gibati sa inahan sa 2 anyos nga batang lalaki kinsa namatay human nga aksidente nga nayabuhan og ininit tubig sa barangay Kalituan sa Cagayan de Oro City niadtong Hunyo 26. Igo na lang sa paghilak si Maria Teresa Balili, kinsa kasamtangan nga nanarbaho sa Riyadh, Saudi Arabia. Sumala niya nga pipila ka adlaw na siyang naghandom nga makapauli sa ilang Pinoy-anan aron makita ang anak nga si Cody Ryan Balili sa ulahing higayon. Sorry na lang gid kay na. Pero mahal gid kay kanako na kay wingaw na kay ko sa imo. Gisulayan na niini pagpananghid sa kumpanya kung asa siya nagtrabaho. Apan tulo ka adlaw lang kuno ang gitugot kaniya nga leave. Busa na nawagan siya karon sa Department of Migrant Workers nga matabangan. Hinuon gipasalig sa DMW-10 nga tabangan ang inahan nga makapauli. We will try to ask the employer na extend ang ilahang gihatag nga number of days sa pag-stay ni Teresa sa Pilipinas from 3 days to 15 days. Gihinomdom ni Maria Teresa si Cody nga usa ka buutan nga bata nangayo sab kini og pasaylo sa anak tungod na biyaan niya kini aron manarbaho abroad. Nanarbaho ko diri sa abroad para sa ilaha, para sa akong pamilya. Pero wala ko magdahom nga mayngon ana siya. Sa karon, padayon pa nga ginahikay sa iyang amahan ang mga rekwisitos sa bata aron nga mapahiluna na kini sa labing dalib panahon. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.